mabasa gyud sa libro nga Know Your Mass nga ang una gyud giorden si Saint Peter gyud mao na giunang giorden ni Jesus Christ nya ang gigamit ni Jesus Christ nga ordinasyon mo na ang ebanghelyo ni San Lucas mabasa sa 22 bersikulo 19 ug sa Juan 20 22-23 ug ang mga apostolisad nagpadayon gyapon sila og pangordin og pare mo naghimo sila mga pare nga gibutang sa matag syudad nga mabasa nimo sa buhat 6 bersikulo 6 ug sa buhat 13 bersikulo 3 ug buhat 14 bersikulo 22 nga dili na gini yung mabasa diya sa ubang mga Biblia. Naari gini mabasa diya sa Duay Reims ug sa kining Biblia ni Monsignor Yap nga gihimo nga ginisaya. Nga putana diya nganong giorden man gyud sila ni Kristo ang mga apostoles ug ang mga apostoles ngayon orden man sad sila ug mga pare. Una ato gyud palawman ni pagsabot ang Biblia. Dili na to specific pagsabot. Kanang orden pagsabot ana to invest nga tigaan silang power gahom. Mao na ang mga apostolis. Gitigaan sila gahom ni Kristo. Nga katong giingon ni Kristo nga buhatan ninyo kini kay kini mao kong lawas. Mao na ang power ang gahom ni Kristo sa pagkonsagra ni sa pan ug bino gihatag niya sa mga apostoles. Yan ang nadawat nga pag makakonsagrar na ang mga apostoles diya sa panahon sa misa nga dili dugoon. Ang kanang pan ug bino mahimo ginang tibok nga lawas ni Kristo nga buhi. Unya ang mga pari sad giordina nila kay ang gahom sad sa mga apostoles nagihatag ngadto ni Kristo gihatag sa nila ngadto sa mga pare haron pagkonsagrar sa nila sa panahon sa ulog nila sa misa sa dili dugoon nga kanang pan ug bino mahimo gyud na gihapong tibok lawas gyud ni Kristo nga buhi kay mao man ay pagtukod sa simbahan ni Kristo nga makita o dili makita nga sa Kristo makita diya sa dagway sa pan nga buhi gud siya nga unod